Asa man si Yaya? Uy, wala man exercise. Mura magnigihulat. Kaya. Nah, murag-murag siya ng gihulat ni Yaya ba? Ay, Ano na? awara ko do. Ganina ka? Ha? Ganina ra. Sabay ra ba na ko akong mga alaga? Ay, sabay ni mga alaga. Okay, Roy. Asa mo sila karon? Kaya dito nagdula. Pero, Ay, kato? Kanang duha ka babae? kato kung naka-black ug naka-pink ang gamay. Awa lagi o, dito siling gato dari o. Kanang kung... Ay, tuon ko ni Bi. Dukaan ko din mamagpapa, Bi. Oh shit, not good. Sa'yo man tako niya, kaya nadugay lang ko. Well. Ingon ka mag-exercise ta. Unsa man ni Yaya? Ingon na mag-exercise ta. Nganong nagadit-dit makadiri itugan ka mamagpapa. Ay, nakitugan lang, please. Ayaw lang siya ko itugan. Baka na ko ang tanan. Ayaw lang siya ko itugan si mong mamagpapa. Malitaha di ano imong alaga, uy. Gani, inis. Kaya masintugan na siyang mamagpapa. Ay, buhaton din tanan ha. Dapat lang ka itugan siya di ka mamagpapa. Gani, ay nagsaba si mong mamagpapa lang, ha? Sabon siya ko ito ba? Kabo ng laga, uy. Sige, dali ra kay niya ko sugo. Pag-tiktok dira para diti ka itugan. Hala, TikTok. Tas. Sige. Sige na, tiktok na. TikTok daw ka. Ayaw si katawa dira. Apit ka. Ha? Duha taoy. Huh? Dito tao, kay nindot og view. Mukha ni, makasayo-sayo na puntahan ni. Sige lang, good. Kasi may tugan ta siyang mamagpapa. Damay, puntahan ni. Pero siguro taoy, dili na tanang big. Ano kasi ito agad? Oh, pwede na tira. Dira. Sige na, ipagplaster na mo dira. Itugan ti mo ron. Sige, para mahungan ka. Na gani mo. Dira lang, okay lang, dira. Esse é bonde dobro não. Sige, baning ka mo tiya. Tem um chão. Esse é bonde dobro não. Magaling kang kupal ka. Bola dobro não. Dobro não. Kani, damay, puntahan ni. Vlog pen. Oh, man akong TikTok. Ay, sabi si mama magpapa nga nagdit-dit ko, ah. Bala ka. Itugan niya punti ka. Sam na siya. May klaro kasabot. Ay. Labs, vlog na lang ta. Kung ko gusto mawadag trabaho ba? Sa... Si Abdani.